Ayan guys, nagbili si Alan ng bigas para kay Mother. Sabi ni Mother, wala daw siyang bigas. Daya, MG da. Alay, mamata. Mother! Ano mo problema? Ano problema ni mo? Ha? Hugasan na rin sila ng tubig, guys. Ano problema? Except lang kwarta. Ito na, bugas ito. Kaya wala naman ka kay bugas. Wala na kay bugas di ay? Wala na, gid. Na-share pa ko guys. Iyang gihumulan. Unsa pa? Tanaw na itong sudlanan ni Mother kung wala na maging na siya bugas. Tingnan mo. Basig na prank ka. Ha? Giprank ko ni mo nga wakay bugas? Tingnan natin, de. Giprank ko ni Mother guys. Naay para maka sa panhapon. Ano? Ay, Kana, wala na nagtulog ka salmon. Mga duha siguro. ay kabala ka Mother, kina na kay bugas. Kuha na siya guys, salo-salo. Salo-salo din ang abugas. Lami baka ni. Bahala dihan kuan ma. Kuan man ni siya ma, salo-salo. Lami na siya kay salo-salo unsay humot. Sunod akong i-replace ang kuan. Unsa man? Gas na pula. Pula? Sus lisod man kay nang pula pangitaon Mother. Hello. Tugong ka? Ato may Medina. Asan? Alang. Nanay guys. Tata. Ayaw iisugin si kay basig na. Ito na, ayaw ha pag-prepare ha. Gi-prepare na, gi-prepare. Ito na. Okay na. Adugo. Ikwada na say, kay lahi-lahi na kuha sa ating kamera say. Ako na yung butang. 3. Hindi ko na Kay okay na nila. Agod. Pansit na ni Kate. Ang dami sa pansit na ni. Wala, magdagdagan ka ayo. Uy, happy birthday ka ayo. Ano na? Family vlogger ka? Si Lucas, Ben. Family vlogger. O, si Janda, nagplano ko si Janda. O, di ka malakan. Si Lucas, mother, ang matsuan. Happy birthday, Lucas. Ali from California, thank you very so much for your blessings. Si Mimi, nag-vlog sa si Mimi. For the food. Hi guys. Oh, nag-vlog sa si Mimi. Vlog. Simzi, nag-vlog sa Simzi. Bunda tayo ang birthday ni Lucas. Ito ako sa Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Lucas! Happy birthday, Lucas. Igna mi, happy birthday, Lucas. Belated na happy birthday, nag-agaw. Lucas. Wala, kawo si MG. Ag-smile si MG. Isa man, ready na ang kuan. Ala, naman i-spy dali nga video. Kuya po niya itong vlogger. O sa'yo, parang siyang vlog? Ang sasa? Hindi, ina na lang nga. Mimi ang gikurikong. O sige, unsa man, adili na. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to us! Happy birthday, Lucas! Sige na. Magabay natin. Ay, ganahan ko magabay ta. Kuha na lang tayo. Manap, niyod to ta, niyod to. Birthday man, ibalin ta. Kumana man. Kumana ka praise to. Oh. Pangaon ta rin yung guys. Guys, happy birthday Lucas. Sige na. Happy birthday. Happy One. birthday, Lucas. Salamat. Dagan salamat. Ito ang quicking. Oy, buga kayo. Papa ni Richie kulit kayo kama.
Guys, ada yung pa. Ay na, Dan. Yan, sila dyan. Birthday gila, yung may pansit. Sab. Hindi naman, manilang sa Ay, una. kung nisa, gahak mga. Maglingkod yate. Baso ni Riri. Nagpindo wala pang laos. Kaya sibog di kiglingkod. Baso. Water itong singita, happy birthday to you, ano? Ay, namingaw lagi distor. Ano to? Tuyo kami. Ay, tabayo. Tuwa. Ay, ito. Ito, ano natin? Richie. Hindi na abay dyan sa... Ako yung pag-ipag Teka na, puro cellphone ah. Nag-apil mas bato di Rosa din Eric. Ito, isa akin naman. Bata. Natampo may bata lagi. Ito na. Marag-ingot. Dati malaway ba? Baka mabaya ako. Bihir sa panyog, Bih. Ako kapot, tanan imo, paglamon-lamon. Kaya na basta kulaw. Grabe. Ano, tuwan mo lang. Mingaw lagi. Ikaw na. Paniimak sa Eh, kau yun. Namingaw man, nangaon ka sila ng useng garon. Pag bibo na, bibo na, humana sila kaon. Thank you, guys. Nag-gaga ka din. Bigit mo na. Bantan mo nga ka gani. Brownie at pakasubangat. Happy birthday to you. Happy birthday Ganyan ko, to Tite. you. Happy birthday, happy birthday to you. Thank you so much, Ati from California. Happy birthday, Lucas. Di ang mukbang sa bata. Di ang mukbang sa mga maas. Ang May mga bata. vlogger na agani si Mother Earth. Halo, panyapo, apa nyo to? Mr. Gingayan Vlog. Para. Putik Channel. Hello guys. Mercy Channel. Hi guys. Ama si Janice. Janice Vlog. Janice Vlog. Dala si Kuan, Lilin ang buhay. Kama man mo, wala mo mga nili. Wala mo mga nili. Yabe, una. Ayan, una din. Ah. Guys, that's all sa'yo din. Ha? Guys, that's all sa'yo. Musing and Tutu Vlog. Diba ni Ima? Tabok-tabok na ni, kay duha man kalamisa. Na ay humba, na ay fried chicken la. Asa fried chicken na ni? Sunaw. Nawala fried chicken. Daw na ay adobong manok, na ay pansit. Nya na ay Pinya. pinya. Kaan, papa. Mama lagi mo nag-abay ni Papa te. Mama lagi mo nag-abay. Kami na nag-abay. Si Mario, tuwada yung ulo ni Mario. Palaway. Mga bata palaway. Kasi nag-out ya dana, Alan. Dila Rosa. Wala matagpan. Bato, dila Rosa, bato. Ngaon. Ngaon pa to na. Happy birthday. Pangaon ka, wala pa nakapanood to. Pangaon ka, tanan. Mga nipitaw sila kanon ini. Oh my God. Ngayon, baso na mga kap. Hindi mo, baso mo. Oh, gamay na rin. Sige ha. Doon na lang sa anip eh. Da. Oo, tara. Scotch. Asa tadi, betul sudah. Nya. Putik, butangan aan. Susulan na ganyan kayo. Ano na ako butang? Ikaw na papa. Si mama papa. Yan ba ito, te? Ano, te? Ito pa yung guards.
Mama, si Papa, Mama. Ikaw ni Papa. Mama, bato. Baso lang, nanti lang. Para sa gusto. Kaon na papa. Pang. Ngiti, Mama. Ayaw, ayaw na, hungit-hungit sana. Sabon, tinubon nila ilang hungit-hungit. Naon. Parang yung customer service. Kita po dito tingin sa ako rin kayo. Pansit na na. Dapat ko na lang sa'yo. Lami, ikaan basta dito panghugas. Abay ni Papa, Mama. Ano na dito ni ba nga? Ato tayo ebos ko. Ito yung hutwi na ito. Ibubun ka. Ibubun ka. Ay, sila intong ka. Ay, hindi sila kung may tabon-tabon na. Kursi na. Sindong. Sige, pabaritis mo na. Ay, siling Minday. Sila intong. Naglaag din sa wal. Haman mo pa karon. Pag dilabon ka ng tuwa, taagtan mo ko sa okra. Agay, ito tayo lamon. Alam mo. Sohor din nila. Ikaw, ma'am, magkaon-kaon, katulog ka. Nakaundak ko. Ano siya? Yung mga konti ko, kiniintan yung mga ipong batang niyo. Hinog na kayo siya na. Chocolate. Ay, kapag na. Mga kakao ni Mje. Lukuan na siya. Ito yung tampo. Tingnan mo niya. Yato naman ko ni Baby. Lingkod shirt off niya. Dala niya. Kali na akong isa. Pinya. Ipat man ikabok. Hindi ko kayo, ato? Green panipag. Pangayo ba lang nga sa tubong. Hinugon talaga ito. Ito may kito na yung Daw pa. mushroom. Kaya slum. Lain doon klase na ni. Dahil yung kasi dah. Yang isa na niya ang gipanitan. Patigin tam isa. Green Ano yung imported niya? Expert? Dako kayo niya. Wala lagi. Ito nga nung kita ko. May mang Saan yung mga dyan to ah? Mga bata magkakao, no? ayaw yung gipanitan na nanat na dyan. Oo, sakto ka kun. Sana all. Sana all. Hoy, naging biyak ko kayo na. Ano man yung pinya, panitan ni Dili. Sa buhato natin dyan. Pangalan, may bilhin ng pinya. Puro yung mga dyan. Watan ko siya dyan. Ano, may dami dagang mga pinya lagi. Bak man nagutuwat niya. Alam sa lablab pa ba? Nilos isa tidlot. Lablab lulu. Ala, dapat ang maulahin na bagay. Dapat ito na talan. Basta na 1 million. Sugot dito. Ano din na? Magkakaon ato ning Butong si mami. Jen, kau naka Jen. Jen. Kalikdan pa
Dagan mang. Dagan mang. Ito nag-email si ate ba? Doon na lang. Dagan mang. Kung nga sa iyo. Ito ila intong. Kasi gitapot mo. Hindi sa nag-intong ta. Intoy. Intoy. Sumugaw na si Queenie. Ariyan sila. Ito nila. Tada, sumugaw na si Queenie. Ay, di sama-sama din ang atubang mo din sa ako. Pero siguro wata ka bantay. Hindi, ano ta? Ay, naon, may nangyang suga. Ay, di ba? Lumba sa morot, ako lahi man dito. Mana ko, mana. Kaya ko tayo di. Ayan. Dali sa si Upit. Tata. Gano'n ni Dani? Gano'n pa? Mugid, dali-dali. Masutan pa niyo niya. Sabi ko nga ako kami. Pwede dyan niyo may Lawas ni Cristo. Ilubot. Hindi, mamawak-wak ka kay. Ba't niya sa nadito? Ah, itong spirit pa. Nahanap, pansit-pansit. Ikaw na ni mo humpa. Ba't niya sa nadito? Isit ka na ah. Ano kang i-video adyan nung kay?